Yo, what's up guys? May gabi ninyong tanan guys. Mani akong vlog ron kay wanay sulod ako ang YouTube. Wanay vlog. So nata karon din nagkuanta luto. Time 6 ata. Alas 9:30. Luto taog manok atong luto manok. Kung asawan kautang og kuan anang nga kuan sa manok baginhawaan nga may tiil pakapin apil siguro pus timbang niya pakapin kautang niya rin siya sa iyang igsuon niya sa kuan maligyag manok so man atong giluto ron ato ang giprito so budget ni siya pang bambawon pang kaon so may kaduhanan kaduhan ng kontakan guys karon ko ka vlog kay busy kay ko kumay na ni guys so muna ito ang luto karon itong sugnuran susulod talaga sa balay. So natulog na ako ang mga minsakpan natulog na hindi ko maklaro ko tingnan ni akong ring light guys solar mara sa niya ko ang mga suga kung mo ahop na nga hindi maklaro mag vlog tang gabi bitaw watay kuan kurinti ba butang tangkil tanere sa may butang ana lang siguro ni kita mo kaya ako so mo nito luto gani ha patay batikon tinai og tiil so mo nito luto ron may putahe na to ang lutoon na to ron kay para ugma wanay disturbo ba lahi na kulog mga tanon sa buntag pangbawon pangkaon nila dire so alright, ganang lagwang biskot wa man din ni kuhaig kuko rin yahak mo sa nang maligya itaw kuha sa kuko rin niyo gibitsura ba na kong lunod ang batog na kuhaan baka ni skubal yahak naman yung tiil libre ni sa kuan libre ni sa vitamins ahak bede libre vitamins ni guys mo ko scoop ko ra ang kubal ani ang buto nakuha baka pisikaw agay pistol na pantas ko kuko
Nuod no. Ang kubal ka ani no. Kuha ba ka? Luto ang largo. Pero yan ang palit dito sa merkado god nga. Wala na mga kuko. May kubal. Rahap yan. Kainit. Saan naman hinaikan man. Doon lang ta magyaw-yaw kay utang masad. O lagi inta. Ano sa doon ta ba? Ay, iskot. Ay, marag kukugaro ng moto. Kukugaro ng manok god. Ang kuko na moto. Supaya na yan tos kayo kayo. Haon na na, haon ta na na. Swerte siya rin. Crispy kayo. Kaging kayo. Kinain. Ayos kayo pang baon. Tulogin sila. Atay batikon. Tinae. Ganang kos tinae. Sipyata ay, wakong katanaw sa tiil. Napalig mga kuko di ay. Ang kubal ka ani, kuha ba ka? Lahat na. Okay na guys, nakakuha na siya, na vitamins. Ano sa vitamins? Ang kuko ug ang kubal sa tiil. Na crispy na kayo. Sabi tayo suga ano na. So rin ako taso na ko ang vlog guys kay kuan kanang ngatog sa mi kaman ako haon ako sa kuang luto. Unya og salamat day guys mga kuan guys ha. Sa mga tinuod nga nag suporta. Tinuod nga subscriber. Ang kanang subscriber niya viewers pa. Muna yung mga tinuod nga supporter nako. Salamat kayo diha. Og maayong gabi. Oh, God bless.
Kaya ako tani man kay sikay pa ko unsa ko ang buhaton. Salamat sa pagtan-aw. Bye bye.